Nay usa ka food and travel vlogger nga taga Leyte nga migamit sa social media aron makatabang sa pagpalagsik pagbalik sa industriya sa turismo ilabi na sa Leyte. Busat tara, virtual tour ta, kauban siya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kung ikaw nangita og sign nga mula ag kauban ang imong higala o baka hinigugma samtang nagluto sa inyong paboritong pagkaon, this is it mga kapuso. Kay i-virtual tour ta ni ining food travel vlogger gikan sa Leyte nga si Arnold Celesio aka Kosinerong Biyahero. Sama na lang niining mala crystal clear nga tubig sa Tagbak Marine Park sa Southern Leyte nga makatambal sa kaigang sa imong lawas. Perfect combo usab kining lamaw gikan sa lubay aron pagtambal sa imong kauhaw. Ug swak usab kining view of Sea of Clouds samtang ikaw nangape sa Barangay Villa, Solidaridad, Baybay City sa Leyte. Iyang giangkon nga sukad siya nawad-an og trabaho, mas gihatagan niya og taas nga oras ang vlogging sa tinguha nga mao nang nauna na akong lutong probinsya kay para po sa atong mga kababayan nasa abroad, gimingaw na sa ilang yutang natawhan. Di gayud ikalimod nga dakong tampo ang nahatag sa mga vlogger ilabi na sa pag-promote sa industriya sa turismo. Kauban si Clans Gabutin, Marco Jabelia. Balitang Bisdak.